Hindi ko kasi kumababoy mga kaliboy. Nga. Nagtas ligo kanin niya. Kusing ipakaon. Ano di siya magsamok na ko banga na ako ganin lisod saad. Magkaon siya. Pagkaon siya, naglimpyo ko. Igoon siya, igoon. Nagkaon na siya mga kaliboy, nagkaon. Diba, nagkaon na. Nagkaon na akong baboy, nagkaon. Nagkaon na siya, maglimpyo sa siya nga ad. Hindi na ako taga-aglog, magsamok pa na ako, sinisunod-sunod na. Mura pong iro ba? Sige na sa sinunod-sunod ako. Si Panguhit. Si Panguhit, mga ako ang taga-aglog. Panay ikaw lang, sinasunod-sunod ako. No, ni siya. Sige na sa sinunod ako. Sinunod, basta din ako pakan. Ako taga-aglog. Sige mga kaibigan. Salamat.